Uy, tinawag si Madam Juby. Hello, hindi dangas. Yes, Madam Juby. Kumusta akong property dira, ang akong mga groceries, ang atong mga konsumo dira? Okay pa ba? Wala pa muna, wala ba nahutdan? Ay, mong gusto rin, Madam. Horot na, Madam. Unsa? Ay, mong bugas, Madam. Ipaghatag to sa mga laki, Madam. Bag-una ko nag-grocery sa inyo, ha? Madam, ang rest house na rin, Madam. Nook, tubuan ang dirin sagbot, Madam. Madam, kay si Madam Bertag, si ihang anak diri, Madam. Grabe, di takadama ka nila, Madam. Uy. Bantay lang na siya, ha? Mag-surprise ko, di ka magsamok-samok diha. Mag-surprise ko diha, mabot ko diha, karon dayon. Sige, Madam. Sige, Madam. Para makita niyo diri, Madam ba? Okay, Madam. Copy, Madam. Yes, Madam. Alright. Rock and roll to the wall. Kumanda ka, Madam Berta. Pastilan. Taas ako sa bukid eh, subidahon kayo. Nga nung nakasunod mga iro dire sa akong property? Pataka man ka, Madam. Di mara iro. Anak na Madam Berta, Madam. Mura na lang daw iro. Pwede na iro. Asa man yung inahan-anang? Ano gibasag naman niya maglakaw ako yung anak diri nga murag iro? Ay, Madam, narito sa imong kwarto, Madam. Gihimo ng lodging house sa imong kwarto, Madam. Ay, Dili na sa pwede. nagdadalag laki, Madam. Tugulo ka, Madam. Kanang laki ni Madam. Muna ginatagaan jag bugas, Madam. Ang imong kasakasako, Madam. Katunga na lang mabot diri, Madam. Katunga na sing laki. Kabagda ba niya naong? Ang mga inahan na sang laki niya, Madam. Madam, ang mga guser gipanghatag na niya. Humanda siya. Ipahipos na niyang mga gamit kay palayason na ako siya. Kaniyang anak, usok mo ka, Madam. Muna na kahorot sa guser eh. Ipakwa na sa dog pound kay mura lang iro yung anak. Kumuta akong tuti sa kasoy. Ano ba ani eh? Love ko din mo to ragsoy. Love kayo Madam birthday. Sana Gaya ko permitted grocery. Ay, problema na. Dagang kay grocery di hinapod ni madam. Salamat kayo. Imuha na tanan. Salamat Kumuta akong tuti, bi. Uy. Ay, hawa ni mo. Bisag tiguang na po to ragsoy, love. Gihapon ko Ay, nimo. oo eh. Sinungaling ka! Kumigod mo. Madam. Sure ko, Madam. Naas lang diri, Madam. Uban iyang laki, Madam. Magbantay na sila karon. Dam, naalagi ka, Dam! Madam nga nawa man ka nagsabak, madam nga man hindi ka, madam! Naadi na tawag akong pagumangkon, Dam. Dire, okay na, dire na patawagan akong pagumangkon, Dam. Kaya nakuan man gudi sa gabi, Dam, bawa sa tulog, Dam. Unsa? Mao ni mong ginabuhat diri Mao na gipasag niyo ang resort diri Kabagda ni mo na ang gipanghatag nimo tanan ng mga groceries na gipangkuan ako kay pangkonsumo. Kabagda ni mo na. Ikaw wala sunod-sunod na kawa ko na kinahanglan iro mo sunod sa kuha. Pack all your things and you're fired. Pack all your things and you're fired right now. Ako man yung pagumangkon, madam! Wala gigon sa mo, Madam. Di ba, Madam, no? Gihimo nag-lunch sa imong kwarto. Mga bagag nawong, mga paslupa kung sabi mo kaon. Wa kay ka balos Berta. Half sa akong kinabuhi gihatag na ako tanan sa imuha. Kanila ang imong ibalo sa ako Gipasagdan nimo ang resort nga naunsa na. Wa na nagkalimbao diri ang inyong konsumo. Imong pagipanghatag sa mga laki ka bagda nimo gnaw. Layas karon dayon. Bato ko nakot ang mga grocery dali na. Nagipakaon nimo sa mga way pulos nga tao. Naapakay kuan diri, naapay irong nga magdala-dala bitin. Maani bitin ang bitin nga bayo. Madam! Wala ko si kansana ni madam! Okay na auntie, okay na. Okay na. Ay, para ta mag-sweet-sweet ta ba? Ingon may usiya nga pag ingon punta, nang himaluoy pa ta diri ba kay basig madala pa ni si madam. Madam! Maluoy taon ka, madam! Madam, maluoy! Chance! Kusog ka kay mang laki? O yung imong just putol-putol?
Layas! Dalani gid anak. Dalahan ang imong anak na iro. Pag-uban mo dito. Ay, amahan mo! Wala ba ako'y abela? Tara na lang mo ba? Bakit ka?